we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kusog kaing uwan. Kadungog pa muna ko. Maayo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta o handumanan ni Santa Teresita sa bata nga Hesus o sa kabirhen or Saint Therese of the Child Jesus, Virgin and Doctor of the Church. Nahimo siyang usa sa mga inila o dako kayo o nahatag nga tabang sa paglig-on sa atong pagtuo, labi na gyud sa pagpakighiusa ni Hesus diha sa iyang pagkabata, pinaagi sa pagbuhat sa gagmayng mga butang nga dunay dakong paghigugma or langitnon nga gugma. Atong iampo nga sama ni Santa Teresita ang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud kita magbuhat kanunay sa mga buhat sa Ginoo, way reklamo aron mahimong malampuson ang dagko o gagmayng mga buluhaton. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, padayon natong pasalamatan ng Ginoo sa ilang dinagko o ginagmay nga mga tabang dinhi nato nga nakahatag og dako kayong kaayuhan sa simbahan. Busa atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon o sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama. Ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Job. Unya mitubag si Job sa Ginoo, nasayod ako Ginoo, nga gamhanan ka kaayo, ug mahimo mo ang tanan mong buot buhaton. Nangutana ka, nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam, nga unta wala man ako'y alamang. Nagsulti ako bahin sa mga butang, nga wala ko hisabti, mga kahibulungang butang, nga dili ko gayud matukil. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban, apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata.
Busa naulaw ako sa tanan kong gisulti, ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod ug abo. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa sa iyang nadawat kaniadto. Napanag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero, 6,000 ka kamilyo, 2,000 ka baka, ug 1,000 ka asno. Nakaliwat siyag 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babay. Ginganlan niyag Jimena ang kamagulangan, ang ikaduha Kisiya, ug ang kamanghuran Keren Hapo. Walay babay nga sama katahong sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Gipahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsuong lalaki. Human niini, si Job nabuhi pag-usa ka gatos o kapatan katuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug mga sungkod. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo ipadan-an ang imong nawong kanako. Ginoo ipadan-an ang imong nawong kanako. Tudloy ako sa kinaadman o kahibalo, kay diha sa imong mga sugo nagasalig ako. Maayo ka nako nga ako gisakit, aron makakaton ako sa imong kasuguan. Ginoo ipadan-an ang ang imong imong nawong kanako. Nahibalo ako o Ginoo nga ang imong mga gimbutan matarong, ug diha sa imong kamatinud-anon imo ako nga gisakit. Sumala sa imong mga kasuguan, nagabarog sila nga malig-on sa gihapon. Ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ginoo ipadan-an ang imong nawong kanako. Ako imong sulugoon, tagai ako puangon, aron makaibalo ako sa imong mga kasuguan. Ang gipadayag sa imong mga pulong naghatag og kahayag, nagapasabot sa tao nga mapaubsano. Ginoo ipadan-an ang imong nawong kanako. Sa iyong mga salita, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nahibalik ang kapito ag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, mga igsuon, mao di ay ang pagkakita. Murabag timailhan ba nga nagsunod ta Ginoo, makakita ta sa dili common nga makita sa tao. Usa sa mga dili common nga makita sa tao, kanang makakita ka nga ang yawa mo pahawa. Kakita na mo nga ang yawa ni pahawa. Wa? Klaro kaayo, wa mo kakita na, klaro kaayo nga kamo maoy giyawaan. Ang mga apostoles, pagduol nila ni Kristo, ilang gisurinder ang ilang kaugalingon ngadto ni Kristo. Nya, ug unsay isugo ni Kristo mo ilang sundon. Mao to nga pag himo nila aning maong desisyon na wagtang ang yawa, kay ang yawa di man na siya kasustiner nga mo atubang sa Ginoo, di man na siya makigkuyog, pahawa ang gina siya. Pero og pananglitag wa mo kakita ana nga ang yawa ni pahawa, giyawaan mo. May pangutan-an na imong tupad, nagauwan man giron, saman ikaw diha, wa kayawa ang wa mulingi, gipangyawaan. Ana, no? Nabitay na ingon ako, padir nga no, magsigim kag hisgot anang yawa, masudla na hinuon tag yawa. Nako, kinsay gaingon? Sa imong paghisgot sa yawa, masudlan tag yawa. Si Kristo kapila gahisgot og yawa, wa man lagi masudli. Basin baya sa imong dili paghisgot sa yawa kay nahadlo ka ng pulunga, ang yawa mo'y gadiktar nimo. Na ayaw kong hisgote kay mahibaw niya ako.
Ana. Karon diri sa unang pagbasa atong na kita nga or nabasa nga si Job nagbasol sa iyang pagsigig hatag og mga question pagpangutanas Ginoo. Nagbasol siya o giangko niya nga wa gyud ko'y kapasidad nga masayod sa misteryo sa Ginoo o sa iyang kabubuton. Sa iyang pagsulti ani, ang Ginoo mihatag niya sa daghan kayong grasya nga kadtong tanang grasya nga nawa niya tungod sa gahom sa yawa, giwagtang ang iyang mga anak, giwagtang iyang kabtangan, giwagtang ang iyang dungog, hasta pang iyang lawas na puno sa nuka. Nga di gyud maayo, buhat man to siyawa. Unsay gitambal ni Job, nagbasol, naghinulsol. Miangkon, bisag wa siya sala, miangkon siya nga ang iyang pagsigig pangutanas Ginoo, pagkwestiyon, ang pagpamugos nga mosulti ang Ginoo diha niya, nga ang Ginoo mo pakita sa iyang naong diha niya usa ka dakong panamastama sa Ginoo. Nya ang Ginoo nalipay siya maayo kay nagbasol ka. Nya kay nagbasol man ka, nagpaubos naman ka, miangko naman ka nga wa gyud kay kahibalo ikumparar sa Ginoo, tagaan na ti ka karon sa daghang mga grasya. Maotong ang iyang edad bisag tiguang na siya, gipun-an og 140 years. Sunan nga na? Mura mamugwa malipay. Wa, di dito tinoo di ay, ang butang dire. Concern kay musuwa, no? Wa man mo tingali manimba. Gasigi man timo ko na ang akong hinayhay, ang ako ron dito kad ang akong lakton nun. Oy, way siguro karon na lang mo kutob mga matay na mo. Sige, lain pag yun. Iyang anak, nawagtang man tong 7 niya ka anak, hurot og kamatay. Giilisan og 10 ka anak, 7 ka laki og 3 ka babae. Ang iyang mga gatusan nga mga kahayupan, giilisan og 5,000 nga kahayupan. Sunan nga na. Ang iyang anak sa una, kuan man to, laki raman to'y gisgutan tingali ato, aman to'y babae, agitagaan siyag babae, maop 3 ka buok, mao pag kinagwapahan sa tanang babae sa tibok kalibutan. Nang inyong mga naong, bisag inyo pa ng kiskis-kiskisan inyong kilay, sige mong badlis-badlis, kolor-kolor anang buhok, pa gasto-gasto mo ang inyong naong, di gid na, mo gwapa. Kaya nga naman, ang Ginoo ra gid ay maghimo o gwapa. Na siya. O kita na maghimo, mubati gina atong naong. Na. Nya karon, unsa may gigamit sa mga apostoles sa pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayo sa mga masakiton. Matod pa nila dire, nabuhat na mo kining tanan, pinaagi sa imong ngalan Ginoo. Ngalan sa Ginoo, the name of Jesus, the name of God. Mao na siya importante. Tagaan ta mog sample. Kahibaw mo ngalan sa Ginoo. Kisa may ngalan sa Ginoo be. Oy. Yan tututukan. So, dagan na siya ngan. Na ay Jesus, na ay Kristo, na ay Yahweh, na ay Amahan, nyalain paginyangan, nga dunay gipakapin nga aksyon, angan sa Ginoo, laingan sa Ginoo, gugma, kamatuoran, ana, mo na ngan sa Ginoo. Sige ko no be, pananglitan imong silingan nga nagsigig libak nimo, unsa man na, giyawaan o giginuhoan? Giyawaan gina, kaya sige maglibak. Sige, dada ang ngalan sa Ginoo,
Unsa may maayungan nga imong dadon ngadto inigduol nimo niya? Yahweh, Jesus, gugma, kamatuoran, Prince of Peace. Unsa mga lana imong dadon ngadto niya? Kanang sigmaritis ba? Dada ang gugma, pakapiniog, kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga silingan mo, nya unsa may sugo ni Kristo para sa silingan, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Sige, mo nay dada dito. Ingna siya, I love you. Nag-ihaw ba kog manok sabaw kana ganing ako ning i-share ninyo, matilawan sa ninyo gamay. Imong pambitan nga tog imong linoto nga manok sinabaw, imong naro magwanuan, lami ra ba kay naigupon. Unsa may isultis imong silingan human nimong hatag? Giangkon man nimo silingan mo, nya siya sama sa imong kaugalingon, nya imo siyang gihigugma. Ana, love and truth imong gidahan adto niya. Kay ngan man as Ginoo. Unsa may bation sa imong silingan? Masuko o malipay? Kana malipay. Napato siya yawa wa na. Inig-smile sa iyang naong, makita nimo ang yawa wa na diha kay kanang yawa bati man nagnaong. Ilingi ay mong tupad. Bati gig naong giyawa na. Sige na, lingi ba? Tanawa. Kanang lingi nga mag-ana rab. Lahi kayo kumingon. No? Tanawa. Karon iguli nimo sa inyo. Iguli sa inyo. Tanawang naong dito sa inyong balay. Naaga ni giyawaan, gamitis ngan sa Ginoo, pananglitan imong bana, sige lang og kana ganing kuan, hapyod anang manok. Unsa may imong gamiton nga ngan inigduol nimo niya? Ha? Unsa man? Jesus, Yahweh, God, Prince of Peace, unsa pa to usa? Gugma, kamatuoran, gugma. Ingna din mong bana, I love you. Ingna din mong bana, ay kog hasula din kay kuan pa ko aning manok, atiman pa ko. Ana din ka. Ingna din mo ang kamatuoran kay ang imong bana man gid na nimo. So ang kamatuoran nagistudlo sa Ginoo isip asawa, ang imong bana kuyugi gyud. Kuyugi ba? Sa tanan iyang gibuhat kuyugi gyud. Mao man na ingos Ginoo god, di man magbuwag, di ba? Dili na kamo duha, kun dili usa na lang. So asa gani imong bana matud bas Ginoo asawa, sunda gyud ang imong bana, kuyugi. Di imo sang kuyugan siya, mingon ka, di pa may usa ka hiniktan, unsaon gani ni paghapyod? Imo sang di na maong hinapyurana. Oy, anaa ba anaa? Unsaon gani ingon di siya, anaa di kas imong bana, inani ba hapyod-hapyoron kaniya? Anaa gud, anaa. Di na hapyod sa kag-apil. Di ba? Ani de ini, ana imo hapyuron dito. Ang sa may mahitabo sa imong bana kun imo nang buhaton. Mubati siya nga kontra kaniya o kauban ka na niya? Kauban mo na inigingon nimo, hunungan sa ninatog hapyod ding mga manok ha, kay mamahaw sa ta, amo kaon din na imong bana, ganahan kay namo kaon tupad nimo o kuyog nimo. Maghisgot-hisgot pa na siya, bahin sa manok, bahin sa iyang sugal, bahin sa umaabot niyang dirbe. Inana, imo din na siyang tubay-tubayan, imo na siyang paminahon, kay bana man, kuyog din mo dito sa tigbakay. Ngayon, kuyog din nyo dito, masiyar rin imong bana, lingaw kayo, nasa kastupad. Di lang ka mo sugal, kuyog man kaniya, karon kay girid man ang tigbakay. Kamong duha priso? Maingon day kas imong bana sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos. Sa tong usa, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Di ba? Maingon din na imong bana. Amen. Wa na yawa. Di ba? Wa na. Kinsa ra may makahimo ana? Ang mga tao nga sama ni Job gustong moalagad sa Ginoo. Muna sa ato diring tubag sa Salmo,
niingon siya, Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Si Santa Teresita or si Saint Therese of the Child Jesus, matod pa niya, why 3 minutos sa akong kinabuhi nga wa ko kakita sa naong sa Ginoo. Bisan sa gagmayng mga butang, makita niya ang Ginoo. Ngano man, tungod kay si Saint Therese, nibuhat sa tanang butang, hinalad ngadto sa Ginoo. Bisan ang iyang pagpunit sa usa ka sagbot nga nahog sa salog, ingno niya, Lord, ihalad ko ninimo. Salamat nga makapunit pa kog sagbot na idaghan diha, gaagas na lang laway, di na magamit ang kamot. Salamat sa gasa nga makapunit pa kog sagbot. Kanindot ano? Manglabas siya, halad ninimo Lord. Kadaghan diha nga di nakakuso-kuso sa linabhan kay gaana ng kamot, din agani matulid ang tudlo. Di ba? Salamat sa gasa sa maing panglawas. Di ba? Nasakit siya tuberculosis. Kuha na siya dito, gipasok na siya suok. Di na siya pagawason kay manakod man siya. Inigkada niya ubo, moingon gyapon siya, salamat Ginoo makaubo pa ko. Igbati niya sakit kayo diri kay murag kanlaton iyang lawas, murag pertig yung sakita. Salamat Ginoo kay mubati pa ko kasakit. Kadaghan diha mga vegetable na din agyod mubatig sakit, bisag imo pang tuslo kog dagob din agyod maigking kay vegetable na. Di ba? Gasa gyapos gitan-aw ginaniya tanan nga gasas Ginoo. Ang resulta purti niyang kabalaan. Wa gyud siya batiag kahadlok sa kalibutan. Nahimo pagid siyang mag-alampo sa mga misyonero sa tibuok simbahan. Mo nang gi-declare siya dili lang doctor of the church, tungod ang iyang pagka-doktor unsaon pagkakita sa Ginoo diha sa gagmayng mga butang. Kaya usahay gud kita makakita ra man ta Ginoo dagkong butang. O ang magbisa gani ordinaryong pare, lingalinga lang naong kardinal gani, kani kardinal, Santo Papa gani, abahalag mag-uwan adto yung kay Santo Papa, ganahan lang ta ana. Na dancing san, mangadto dayon ta, na maayo sa sakit, halahugop dayon dito, ganahan ta na murag dagkong butang, pero ang gagmayng butang, murag way Ginoo. No? Diha sa mga adik, diha sa mga pobre, diha ang mga way balay, murag wa ta kakita Ginoo. Kinsa ra may naay Ginoo? Ang mga dato ra. Ano na? Peligro kay mo diha. Nya, liwat mong Saint Therese. Galuya man na inyong mga naong. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita sa atong amahan, sa atong panginahanglan, uban ang kamapaubsanon ug kamalipayon ni Santa Teresita sa Batang Hesus. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan makasunod sa mga birtud ni Santa Teresita diha sa pagtahod sa Dios ug sa matuod nga pagpaubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga matultulan unta kita subay sa dalan sa kayano ug sa pagsalig sa hingpit nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanan natong mga kasakit o pagantos, atong mahalad o gihiusa sa mga kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga maghari unta ang gugma sa atong katilingban ug makaampo unta kita nga ang gugma ra gayud ang labing mahinungdanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga mabatunan unta nato ang dakong espiritu sa misyon pinaagi sa pangaman ni Santa Teresita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang nangamatay makadangat na sa kapahulayan nga dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Dios among amahan, gisaad mo ang imong gingharian kanila nga sama sa gagmayng mga bata. Busa sa pangama ni Santa Teresita sa Batang Hesus, dawata ang among pangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo Ginoo ang sa sakripisyo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungan nga buhat diha kang Santa Teresita, nangaliyupo kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga pag-alagad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagaday kami kanimo sa wayhunong nga pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Teresa, sa Batang Hesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian,
hanggang umugang himbaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako may makalawat kanimo, apanipamulong lamang mamahayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Kining lawas og dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita sa Batang Hesus kanimo, og tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato ron mao ang kaputli sa kasing-kasing nga maoy makapapahawa sa mga yawa. Apan mahitabo ra ni kung sama ni Santa Teresita sa Batang Hesus, ihalad gid nato ang tanan natong mga buhat ngadto sa Ginoo
ug ato gyung paningkamutan nga makita ang naong sa Ginoo diha sa tanang butang ug katawhan. Salamat sa nakakita sa naong sa Ginoo dinhi sa atong parokya ug nitabang sa atong panginahanglan pinaagis pagpalit sa atong mga slots para sa atong mga kalihukan. Una, sa atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots na tag 1,000. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 6,444 slots. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Napay 48,556 slots nga available. Sa ato sang Mother Mary's Transforming Love or MMTL slot nga tag 500 para ni sa atong pagpista sa Birhen sa Santos nga Rosario, ang atong segunda patron karong October 29. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 417 slots. Pakpakan sa nato ang namalit niini. Naapay 4,583 slots nga available. So salamat kayo. Sugod karong adlaw, October 1, nagsugod na ang month of Holy Rosary. So akong usbon dinhi sa atong parokya, kada alas 5 or 1 hour before sa misa sa hapon, naatay Holy Rosary. Except lang sa Sunday. Ang Sunday, individual tag rosary ana, kay daghan man tag misa. Pero daily mass naagyod ang Holy Rosary. Anya ato nang gibutang diha ang image sa Mother Mary, atong debosyonan nya magngadji sadta sa Holy Rosary sa atong mga panimalay ug sa atong mga kapilya o kita matag-usa ngadji taana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.